Nya ato sa barangay bansa ta. Kadali. Di ko. Ano man? Di ko eh. Kina kadali naman. Dayo may buntag. Mo ni La Castro, ma'am? Anthony? Asa siya? Ay, siya nag-order og cellphone, ma'am. What? Anthony na siya cellphone? Wala. Cellphone lagi gipa-deliver diri. Anthony may nakabutang? Okay ra ni, ma'am? Ay, bata, may pilay na di mo lang ka. 10? Mo ni siya, ma'am? Ang kuan? Na, isa magbayad ni ikaw? Asa yung mama, ma'am? Papa niya? Asa mo ni nagpuyo? Ha? Wala ba ni bayad lang ka? Abi ko na yung mama diri. Picture na ka na mo. Kaya kung di magbayad, ubanta dito sa barangay hall sa Lano, sa Kuan, New Quezon. Diri ka, digaw sa diri oh. Kadali lang. Hoy, sputi man. So, ready na ka, ubang ka sa barangay. Kaya ikaw mong nakapangalan diri. Di kasi mo magbayad aning Kuan, sa delivery. Ha? Wala na kontak mama ni mo. Ano ba yung cellphone? Realme. Ha? Unsa day ang ipa-deliver sa mo? Oppo? Basi Oppo ni. Oppo naman ang Realme ug Oppo. Oppo ni, sunod ni kalabasa na gyud. Sunod na ni kalabasa. Wala ka ga-order ni. So dito lang ta sa barangay. Ubanta. Just bayad niya, ma'am? Abi hug 12. So man yung atod naman ako ni diri. Kayo man kaayo, abi namog na kung tao ang nag-order ikaw di ay. Sus Mariusep. Alright. Na, unsaon na to ni ron? Unsa man ni? Patuli yung tagahatan ni ron. Nganong ga-order man ka? Bata pa man di ay ka. What? Ha? Nakais. Good ako nag-order. Kasi man order ani. Sa may pangalan ni nga imo man ka ning pangalan. Wala. Ikaw man ka si Kuan. Si pangalan to dong? Si Anthony Castro. Anthony? Nya sao man ni nato karon? Nani baya mi diri gihatod baya ni mahal baya ni nga Na. cellphone. Diri kano sa imong birthday? Wala ka kinamnos yung birthday? Na, maoni mo ron. Sa may kauban nimo nag-order ani. Wala oy. Sa may nagtuplok cellphone. Wala. Wala man ko tuklok ana. Yang ano na man imong pangalan, na order man lagi ni. Atod ra man na mo diri. Ato sa si Lola ka. Wala ra man ako ah. Si Lula ang nag-order ani. Dili. Wala ra ko ako. Lula, kasi natuplok nimo na mga ads nga niagi. Dili. Nya kon Unsa man ginadula nimo? Unsa imong ginadula? Email? Dili. Saman? Minecraft? Na Minecraft naman hindi nakabutang ito nga cellphone sa Minecraft kasi natuplok nimo ni. Dili. Na, imo ni si imo mong paninggawas mo ni mong pangalan kod. Wala. nya ubanon sa kanamo. Di ko eh. No, lili man ka. Pangalan nya nag-order ka, bawal man ang bata mag-order god. Sa man ni babayaran nato ni si mong mama? Ha? Wala mo bayad sa phone. Yang pay amount do? 35. 35. 3,500. Kuha nato ni si mong mama? Ihatod man namo ni diri. Nya dali sa nawag sa diri. Ali diri atong ilan taw imong order. Uban na. Order man kang bata pa. Dili man ako order good. Ali diri tan-aw na to diri kay picturean ka namo diri kay bawal bata ra ba magkuan. Namilag kini siya basta dili ko akon. Sayo ra ba kaayo ni diri? Dali, picturean ti ka dito. Kiwa ka kabalo sa imong birthday pod. Ano sa man yun mong birthday? Ha?
Wala ka kinumdum? Unsa nga ako anday? Bulan. Unsa nga bulan imong birthday? Wala ka kabalo sa imong birthday? Wala ka ina sa imong mama nga birthday nimo? Apa ni mo man? Ha? Malita basig imong papa nag-order ani nya gihatod sa imong ha. Loy. Unya ka bulong na ako diriya. Ay, asa man ka nagpuyo danta? Asa nagpuyo, ma'am? Oo. Amo, tina? Kisa magdala ni dere? Layo man di ay. So dere, kita na to kay uban tag barangay ron. Di ko eh. China, kadali raman. Ha? Picturean lang ka na mo ali. Sige, picture na lang ka na mo di sa likod. Ay, naghilak mo. Kailakon man ka. Ano kasuko man ka nga ikaw may nag-order ani. Imo mo ni pangalan? Di man na mo ni hihatod kung dili pa di mo pangalan. Anthony man, diri man sa New Quezon gipahatod. Pero nya gamay man di ay ka. Gani, gamay. Gamay nga makabalo sa birthday. Check na mo kay ug ingon ani perminti ka magkuan ani magdala jud ni pulis ani. Basi mag-order na po kasunod ba? Namo na mo ato sa tag barangay. Ha? Unsa pa kag dulag Minecraft? Dili na. Look. Nya ato sa barangay uban sa ta, kadali. Di ko. Ngano man? Ngano man good? Dili mag. Tara. Tanaw lang sa imong order o basi makahinumdum ka. Dali sa. Dili. Ay dili basi makahinumdum ka ani. Tanawa di imong cellphone, tanawa. Awa di. Abrehe. Abli na. Adi. Ready? 1, 2, 3. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Ya, wala ka balo sa mong birthday. Bataan eh. Birthday ni Moron, dili. Luya po. Wala ka balo sa birthday. Yes! Soko ka? Na, uban ang tag-barangay ha? Uban tag-barangay? Dili. Birthday man din ni Moron. Ano wala mga kabalo? Uya po kabalo bata. So nailad jud ka. Ha? Nailad ka wala? Kailan ko nanta ka? Puntag. Di na mag-order cellphone ha. Pagpaila-ila dahil may ako dahil si Ate MM and kani si Kuya Abi. We are from AM Bigos Flower Shop. So dami diri karon para maki-celebrate sa imuhang birthday karong adlaw. Karon imong birthday ha. Sud lagi yang ko. Hinumdum na ka? Iyang edad sila, edad niya. Edad ni Tonton na. 11. 11? Ingon siya, pila edad mo ron? Ingon ka na 10. Siya lipod lagi. Na imong mama nag-ingon 12 daw ka. Kabalo ka kinsa gahatag niyo ani? Mama ni mo? Musig nag-uyab-uyab na ka dire. Bye. Ngibog na. Sige Nanay na. crush. Kay birthday man nimo karon, kantahan ka na mo happy birthday. Hanta lang ka. Kantahin si Kuya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Balo nga. Yay! Happy birthday! Message. Gimingaw kasi yung mama. Dugan na siya kay Kuan? So, Yan. ana imong mama. Asyanak Anthony. Happy 12th birthday. 11 day no, gipatiguan kasi ng mama. Nak, sorry kaayo. Pagsaad nako nimo na maguli ko sa imuhang birthday. Nya wala di ay ko madayon. Bawi na lang ko gamay, bawi na lang ko. Gamay na lang kulang mag-uban na ta. Enjoy your day
ug unta dili ka magpabadlong sa imong lola. I love you, nak. Og to my mama, please ayaw na sige og huna-huna og dili maayo diha. Kay asa ko diri sa layo, mag-uol og matingala na lang ang ako ang amo nakalitra kong katulala. Ama, ayaw nagkabalaka na mo diri. Ang huna-hunaa ang imuhang kaugalingon og ayaw pag huna-huna og dili maayo. Ayaw pagpaka-stress og taman. Mauli kong safe og magkuyo tang malinawon. Salamat sa imuhang pagpadako kay Anthony. Sukad pa sa bago pa siyang natawo. Naa ka sa iyaha permi. Salamat sa tanan og mahal kaayo ka namo. Mao to'y mensahe ni mother. Asa man igsuon nimo? Naka-igsuon? Birthday. Sige na! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday kay Tonton. Nya, ato na tag-barangay. Tuntag barangay. Ikaw! Happy birthday! Happy birthday po yung Tonton. Nala. So, sige. Sige, ikaw lang gaon sa may message kay mama nimo. Sa Ayang ingon nimo. ihatag. Sa ingon nimo siya ha. Salamat. Ito pa? Ano sa pa dyan? May ingon nimo sa imong mama. Huli na? Gani. Mama, salamat sa wasit ko na matuto barangay. Gusto nimo ulit sa mama nimo? O, istorya diri. Mama. Lagi suga ko. Nauli na ma. Yan na. Uli na ma. Sugod. Sige. Kato lang. Na nag-request man yung mama ang pasayawon daw kag paro-paro G. Sayaw ka? Sige ha. Sayo na mo, sayo na. Para malipay si mama. Apil day, apil day. Dito, dito. Sayo dito. Atubang na dire. Atubang dire. Atubang dire daw. Dito, atubang dire, atubang dire. Sige, sige. Ato ba? Dire kamera. Okay. Okay, sige. Bye. Sayo mo, go. Yeah. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sabi sa